Efeso Kapitulo 4. Busa, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayod, ingon nga mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop ug pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usal lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usal lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usal lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usal lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao. Siya